Biyag di tao. Oh, bakit? Apay akas tatilangan. Naliday ka nakatugaw diti salas. Ada ka di pare ko? Ay, agdaw-dawat nga ron itay ni siya iti kwarta. Taramatin na ka ni pagadanan da. Mumawan maitid ko. Tawang mo't kwarta. Masya nakita anak talakay. Basta ka di. Kat sabihin nga ron din na. Napan ka din iti pagadalan? Saan? Anday pasilad na. Itay pengagsang-sangi. Kaasing tanak na. Itay ko lang na iti tangdan ko nga ni Nana Maria itay. Tangdan ko nagkali iti basuraan. Ay na, agyaman naklakay. Ay, makaiksambat lang ang anak ta. Neng, si kamot gayam ti masapat ko, mare. Nagsapa kamot kan, sa dino nga iti papanam. Ay na, hinawagan na kami ni Ma'am Connie itay. Agpalabakan mo. Iso ang mapana. Kasta ka di? Kat si Kangay, papanamat, marihuana. Ay na, mapanak ijay balay da kumari may la, mare. Tangdanan na ka nung agdalos, gaputa di na masango. Ah, kasta ka di. Alang arod, mapan ka, tay nakmatan, mare. Buisit ti kas na biyag. Nagmalas mo tan. Ay, apay kas to eh. Neng, lakay, apay nga agong ungat kamot na nagawin. Nabaka iti sugal. Awan na pulos tinabati asweldo. Anya kamot lino. Sa dino nga rod itan ti pangalaan ta iti pag-tuition ni Miko. Di ka madalagan. Ipasigurado kan ka mga bakak inton sa marama. Ada papanan niya sugalan ijay daya inton rabi. Anya, inaldawak amapan makitang tangdan. Ngamsi ka, inaldaw kamot amapan makisugsugal. Di ka gadi madalagan ko na. Italagan na bakak. Italang. Masigurado nga ag-triple ti pangabak ko inton sa marama. Anya, Sa nakita na lang, awan pag-tuition ko. Diyak maka-exam ano, diyak makabayad iti school. Miko anak ko. No apay ngamin nga itutulok yung mapan makisugsugal ni tatang. Anya nga ita, naisugal na amin na nakwarta tayo. Ay na, di ka madanagan anak ko. Agremedyo at. Inak pa'y la umutang iti kwarta kin ni Mari Elsa. Ta isupay la ang ti aramatom iti pagadanan. Awan na ti aramido na ni tatang no diti agsugal. Ibagayo ngamin kuan amang sapul iti panggadan na. Ay na anak ko, amumot asaan akayat ni tatang mo ti mabibiyangan. Kasta unay apungtot na no palagipak. So kasto iti adda pa nagbiag tayo gapu iti pa nagsugsugal na. Ala, di mon kontraan ti amang. Bye-bye amlatan anak ko. Bakit? Nangabakag iti 200,000. Inabak ko amin ang kwartada di sugalan. Kasta ka dila kay? Ay na, kamaudyanan na. Makalungaw tayo matan. Una, may pasimpak mo to'y balay tayo. Maragsakan ang unay iti daytala kay. Mabalin mo matantag tugtugaw. Oray saan ka naman ba makitang tangdan? Dito'y kalangin balay. Amok nga agtultuloy ang ti panagswerte iti sugal. Damag ko na nga ba kagayam iti sugala, parilino. Una, pare, punta na ita. 200,000 ko naman. Nasayat mo kasta, pare. Nagpamerienda ka nga rodan ha. Kakaisuna na granata dito'y tersena. Ay, katuwa na pare. No pang merienda, pasig abuti kwarta. Una ikan, pare. Kinapudno na, or-orayak lang ni bagat ko, tamapan kami di-ili ka ito. Ha? Mapan kami man nag-purchase iti simento kan darat, kay Lando. Ay, patarimaan mi ti balay mi. Nasayat mo kasta, pare. Ay, wala pare. Makabalik kami matan iti concrete, ama ko na. Isuan, no syakti si ka, isarding mo, ti pa nakikon-construction mo. Kaano ka pa bumaknang iti na ita? Anya? Naimbag ti sugal. Ta easy money ako nada. Unay mata ni parilino. Ha? Ni, apay na kay. Ay, nangabaklay ti sugal. Yung pasdyan ti pa nagsasauna. Kabalan na pa yan ti mangpabayan ni ti tao. Anya?
Oh, siya anak. Apay akas tati lang managawin. Ada parikot mo? Pinapainan ni Miko iti pagadalan, tata. Anya? Imbaga na kanayon kano aday titi kawis ko. Sana kano agsuksukan. Anya? Imbaga nga tikasta. Ay unay magtanday dyan nga anak ni Marijuana. Nakunana pa ang mamirmiraot tayo kano. Ah, Kasi una ya pa nang ibabain na kanya kitay. ala, bayaan mo na anak ko. Da kami ti makaamo ang makisarita. Bayaan yun, tata. Ang mga no isuladay tati saan nyo ang pagkikinaawatan. Ne, si kamat gaya, mare. Anya ti gagaram, tay may ka. Kwa, imaya ta kaya't ka makasarita, Mare. Makasangsangit namin ni siya ang anak ko ang nagkapoy di pagadalan ni Di Kalman. Kasta unay ka na pa nang ibabain ni Miko kankwana. Kat, putnumat ngamin timbagat yan ako. Ha? Imbaga kano ni Miko ang mamirmiraot kayo lang. Kat, putnumat. Apay nga kasta kamatan, Mare. Idi saan pa yarim mga itibiyagyo? Saan kayo matakasta? Ay na, mare. No marigrigat kami idi laang dayjay. Saan itan? Oh, kita man, nakapabalay kami. Apay, di kay kadi makadlaw, ada kayo laangan tinaidumduma diti barangay tayo. Ha? Iso asana rumpa nga agsakit tinakamyo. Gapu iti imbaga ni Miko nga anak ko. Gapu tapod numat. Anya? Oh, sigamat nga ti masabat ko, Elsa. Sa di ko ti papanam, nasaba ka? Anak ko, pare. Mapanak man makitang dani dya yan datatakarding. Agpamula ngamin ita itinatang dya bangkarda. Kasta ka di. Sige ti ayaban da. Kaputasan dan ang maayaban ti asawa. Awa na. No inaldawlatan nga di bangkag kaya mo. Ha? Gumisat ka siya, pare. Kaya may isa, lumaad ka, pare. Ayos lang, pare. Tinapatan, legal at trabaho ti pagtataudan ti kankanan mi. Saan nga illegal? Anya? Ti ko nang kit di ako. Agpatingga kay lang iti kasta panggitan. Ti makitang tangtan. Ani, madinsamad tan ti ibagbagam, pare. Saan da kami kumamat nga uyawan na kasta, ha? Gaputa kastoy lang ti trabaho mi. Kastoy mo ti trabaho iti kalabas, ah. Idi. Ang masanitan. Kaputa doon ti kwartami. Unay matandagi dyan agasawa. Nagdakkel tinagbaliwan da manipod rimang ay tibiyag dalakay. Talaga kasta ti diyan pare. Tinapatay. Uray niya pa iti sasabunda. Saan tang agpapit to? Dapat iti panang tagtagi basit na kadata. Huwag matkit di, ah. Pangamay na, makapasair mat namin no dagduma ti panagsasauda. Kunamlan sanda nagtao di ti kinarika. Bayaminan. Tinapatay. Nagbanlugan tatikan kanin tayo. Sana kas kadakwada. Nagtataod iti sugal ti papaunin da. Aywan, nasabat ko ni Mare, Juana. Pinansin ko ngam di nakmatinkan ka, no? Ha? Kaslawan nakita na. Anyangin nga rod, kat namin pinsan mo ta nagbalaw ti ugali da. Manipod medyo rimang ay tibiyag da, gapo iti sugal. Ang tandaan mo dati bakay. Amin na banag, agtaod iti sugal. Kat kilata mapukaw. Nang luna, bukas kadakwada asaan ang nasaya ti ugali da. Ay na, Mari Elsa. Dandan hindi ka nailasin. Apay nga kastamatan tilangam. Nagnisit ka matan. Ha? Siguro, nagkapo ka manin anak kitang danan niya. Ay, wan Mare. Anyangay nga ron. Day tamot na't pagtataudan ti pagbibiyag mi. Ay na, no ibaon mo mat nga tangamin ti asawam nga agsugal. Itikas na, mga bakmat. Tapno rumang ay matan ti panagbiagyo. Itikas na, saan kayon amabilbilag iti init. Anya? O, kita man kada kani. Biglang yaman ako na ti Tagalog. Pasensyakan Mare, ha? Ngam saan niya ang
asawak dayta. Sige, labasan kan. Napalabas ko ni Mariel sa itay. Ay na, danda ni Jack nalasin ka po iti kinangisit nan. Anya? Inaldaw mo't ngamin, amapan makitang dan ijay ayan da tatakaratin. Nagpadandan na nga kasawa. Nangisit dan ka po iti panakitang tangdanda. Ibagbagak ngamin kin ni Mariel nga ibaga na iti asawa na apadasan na mo't yang sugan. Ang maging didimat. Di aganos da amabilbilag iti init, iti inaldaw. Makaanos na pa ita, ha? Ang aminton maumadanton. Sigurado. Adalin mo't lang ni pare Pedro ti agsugal. Sabi naman ang tipapanan nyo, pare. Domingo ita pare. Inka makimisa. Kaya may sa aldaw ti panaginana. Ato lang amin dayta, pare. Anyang iti maipay na dayta. No ti panawon ko amapan ije simbahan, kat mapaanak lang ang makisugan. May mayat pa, eh. Anya? Uy, di ko pumamit agsawi ti kasta, pare Lino. Huwag naman ti pagbaga, pare. Awan maghanap yung ti dayta kararamidan nyo. Makimisa? Awan lat amog ditaan. Anya? Ay nananang, tatang, nabuyak itinyos itay. Ada sumangkot na bagyo dito lugar tayo. Anya? Signal number 4 ka, no? Ay na, pakadanaga mayan ako. Uray pa'y kapipigsa na bagyo ti umay dito lugar tayo. Sana basta-basta madadal ti balay tayo. Kita man, pasi ka siminto? Husto ti ama anak ko, nga uray pa'y ti kapigsaan a bagyo ti umay, saan a madadaal day ti balay tayo? Saan akas iti sigod a masapol a bambantayan tayo dagiti agtudtad, ken dagiti itayab ti angin. Ang nanang, naskin latang agridam tayo. Gaputa di tayo amo ti mapasama. Naku na ti TV a super typhoon. Super typhoon? O super typhoon dita. Di ka matanagan ko naman. Natibkir ti balay tayo. Nanang, nakabutbutang, super typhoon ti sumangpat, nabuyak iti news. Wan ka nung harod anak ko. Nakabutbutang nanang, ang mga noan niyang pa'y ti mapasama kada tayo dito ay. Sapay kat signal number 4 dito lugar tayo. Ay na, di kasayaatan nga ramidan tayo. Agkararag tayo. Oray kastoy lang tanda kasasaan tayo. Kung oray kastoy lang ti balay tayo, awan imposible iti apo. Nulaki ti tagtalok tayo kan kuana. Di na tayo baybayan, anak. Una nang, dayta ti aramidan tayo. Ay nalakay, kasanutay itan. Itay pa'y nagpigsa ti angin kan tuto. Ano nga pa isa? Apay nga. Inimot mo tan amargahe ti arubayan tayo. Ay na, Sus. adun kita nung anak astrak dito unag. Miko anak, ikagumaan tayo ti rumor dito eh. Ang mga no agtultuloy lata ti angin kan tudo. Kat saan tayo na makaruar? Sa dinunga ti papanan tayo, nanang. Mapantayo ijay ayan da Mari Elsa. Imbag ijay ta adayuda iti karayan. Saan adumanon ti danum ijay ayanda. Alain tayon. Mabidlang ah. Kasanong dagiti usar tayo. Ay nalakay, di mon panunutan dagiti agkakangina nga usar tayo. Tinapatag kat makapanaw tayo dito itamat laang. Nakabutbut ang jay danum ti karayan. Ang mga nuan niya pwede mapasama kada tayo. Nagtalinag tayo dito eh. Nanang, napaspasa tayon. Ala, agawaan tayo ti magna anak ko. Dandani tayon ijay ayanda ziya. Ang mga nung nakarokaro ija yanda. Kaputapan aw lang ti bubong ti balay da. Saan mo't siguro lakay? Ala, agawaan tayo. Mare, agyaman nakgapot na pinaunag na kami dito'y balayo, ha? Ay, awan na nyaman na mare, si kakit dimat. Naimbag kayo pa'y, ta saan kay ana-ana-ano dito eh. Ngamda kami, nang rugi itayan anarga ay jay daga ay jay likod ti balay mi. Ah, ay, kasta ka di mare. Ay na, kaasi ni Apo Diyos, saan kami matanan ano dito eh. Uray kastoy laang ti balay mi. Agtudtud ang pagyamanan mi unay. Kapunta saan kami analayos.
Kan saan matanay tayab ti bubong mi mare. Mare, Kan may isa, kabayatan tinaping sa abagyo. Nagkarkararag kami asa nga pamilya. Iso ang mamati akadi na kami binaybayan ti Diyos. kinapudno na mare. Kas na unay tibain ko kan ka. Gapo iti saan anasayang at ngayon pakpakitak iti kan ka. Ngamit da kayo lat na tinagkamangan mi. Mababainak kan ka, mare. Pare, kinapod mo na. Mababainakin ka. Ha? Amo ka pasig nga kakasakit asaw dagiting balbalikas ko iti kalabas. Angan, pinastrag da kam latta diti balayo. Awan da jay, pare. Pakawanan na ka, pare Pedro. Pagbabawiak dagiti nararamid ko kan kay di. Nang runa, ti panang tagtagibasit ko kada kayo nga kasawa. Pare, awanan da jay, kunakmet. Tinapatag, kat nakaamiris ka. Saan? Saan ang punta na ito eh? Sana po dalay ko Saan? Pare, awanan ti balay tayo. Naiyanot aminan. Ay, kasano tayo itan? Nawa na pulos tinabati ka na tayo. Kasano tayo mangrugi man na? Mare, Mare, awanan, pare Pedro. Awanan dagiti na ipundar mi. Inyamid amin ti danom. bueno gagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y darama tayo, biyag, ti tao, musical scoring, Eli Palacio, insurat ni Jenna Almoite, agiyaman kami. Biyag, ti tao. Naimbag nga orasyo papagayam. Itagon daway sagutan da kayo iti sabali manan apakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Romeg, agtapos ita. Mga nunalipat am tipitsa ita, nakaw. Ha? Yawat mo na tay para kada ka may kandidatang mau. Wala na. Sa 2,000 kayo kung itatang. Ah, awan na yun nan. Dahil ito pala timaitid ko na tanda paggastusan mi iti asawa. Apay, agpagpagatang manan iti baro abag na jay asawam. Uwinaw, agpareban manan. Saan nanang? Agkasangay di anak mi inton umay alawas. Aghanda kami ure basait. Gumatang kami mat iti cake. Puyotan di apukuyaw. Ay na, di kay ka di gastos agastaw sa nakaw. Narigatan, di pa nagbiag ita. Aginot kayaw. Uray saanan day ta, handa-handa. Ano laming. May bayaan yung day ta. Hagan may sa, saan mo putot yung anak ni Bakit mo? Apaya gastusam. Ha? Agruam mo't nagijay nga aginan. No apay mo nga min nga inasawam day jay apapaay. Disgrasyada. Uray da tayong tulatan nanang. Tapos saan nga agpasugnod di anak mi. Anak miga! Anak mo ay day jay. Suman mulaan. Anya? Kinapay, di anak ni Rowena katima patulukan. Sana ipatangkin yumot ngamin adi kay aghandan Nanang. Sayang lang ti pakpakan nyo kadag iti tao. Imbis nga itadyo kumakada kami iti amayaw. Ta isupay mo't ati paggatag may iti naimas asidaan may. Nalala. Magbagaan nyo ngamin di anak yaw. Ibagayaw. Tauray sa anan nga agselebrar iti birthday na iton sumarunaw. Gastos laeng dayta.
asawan tumadagos ni Rumay. Huwag nga ruda. Tay kat ang babaeng ti may ranranaw iti matmat gadan jay anak ta. Uray ko ma, do panasang na jay babae. Idi nasawa ti anak ta. Tinuray ko mano da trabaho na kunam. Hanggang para balay mait. Saan mo't ang makatulong iti anak ta? Huwag nga ruda. Di pa'y lasingaan ni Romy day jay manugang mau. Manugang mo ah. Ha? Ni sinayda iti ti kayat ko ang manugangan. Ngayon saan mo't akinayat ni Rumay. Aho! Anya mo nga minday jay nga iritrito mo't iti anak ta. Sikan sama nga minday kursunada iti day jay asinayda. Ay! Agtal na ka man. Tila lawlawat na mabakbakitan. Di kan sa magaw-awi din dyan lugar yaw ruina. Agawit ka mata, tayo ka sarungkaran dagiti dadakil mau. Agbakasyon kayo, iti anak mau. Intun makabakasyon ni Romy iti trabaho na, tatang. Apay, masapol na ka doon dyan nak may ngagbakasyan. Di mo aya kabalan nga agbiyahe, adakda kayaw. Tatang, Agbakasyon kayo mata. Ang mga nusagsagaan dati pa nagawid dyan. Agbakasyon kayo, oray, dua. Uno talo a bulan. Natulungan pa yung madagiti dadakil mo iti trabaho dahil dyan. tatang, Nagsao ka, ay isa na puro tatang tisong bamaw. uwan tatang. Agbakasyon akto no madanon. Ay, di mo ni tantan. Agawid ka itan, uno itong bigat. Tanda kami matakadwan ni Rome, no agawid ka. Kaduan mi paila dito'y balayaw, no kaskasanaw. Ay, nagrigat na talaga ti awan nagadalan na anya. Wala. Awan pangalan ni ti kwarta, tawan pensyon. Nuli ka agmula, awan pangalan ni ti kwartam. Uwan nga raw. Nagkasat na talaga dagiti ti adal. Ta inton bumakay, ken lumakay da, agpensyon da. Uray agtugtugaw da. Makaawat da lata iti kwarta. Agam datangay, hay, nga. Ay paglagin ata, dami ni Rome nga anak tamang tultulong ka data. Nga rod tilaang maday, nang asawa ki day. May mayat ko man no, nagbaak laang ay tapno awan pampanulutin na suportaran na. Sa nabalay, tasanda nagkasar. Anda pa'y gundaway dangagsina. Sa bagay mo ki diya. Ngamadlaw mga ayatin unay ni Rumi ni Ruina. Kasanungay nagsina dagijay. Ha? Ada siguro ipakpakan da diya ang babae iti anak ta. Iswa di na masinaan, lakay. Uy nga rin. Ang imuray no kasta. Data ko maati priority ni Rumi ang suportaran. Saan ka tadagijay nga agina? Adi na makapkapin anaw. Aha? Una? Ha? Padasin na ti dimangtid ka na ta. Isidir ko amin, rigat ko idi impas nga ikaw, aging ga adim makal. Agasam, tanda ni ak natay anang ipas nga ikan kuana, ta narigatan ako na. Kat idi ubeng ni Rumay, apaw, nakapampambar nga ubeng. Kanayo nakamapuyatan iday, ta agpat-pat na nga isalsalak. Nadupay! Rigat ko kan kuana. Isuarum benglaeng at tulungan data itan. Tanay, lumakay kan bumaketan. Bakit? Marabyanak nga agawid ita Tag-over tayo makagpasada. Ala, agsasarunon ti pa nag-overtime mula kay. Naurnungan kan iti puyat. Kabalak bakit? Already kan ag-overtime. Taundas mo't apagbiag tayo ti matmat gedam iti agmalam. Ay, kurang bakit? Nagruna. Pagpanpanayon datatang ka na ng itit-itit kong allowance da. Ay, pasensya kan ba kahit na mabingbingay ti matmat gadak Awa mo ganin sa bali amang tulong ka dagiti parents ko no di syaklaan. Kasi da kahit. Awa mo pangalaan da iti kananda. Tasaan da mo da makatrabaho. Awan mo't problema iti day talakay. Maawatak. Syakit diti agkid daw iti pasensya atan ni.
Dua kami iti anak ko nga itigtiggadam. Mababainak unayin ken kalakay. Ay ayatan ka, Rowena. Iso apat-patgak mo ti anak mo. Imbilang kon, kaspud nung anak ko. Ay na, di yu pwersaan ni Rome. No talagang awan maited na kada kayo kabagays. Masyan kayo kumamati jay ka anak ka. Ay, saan may apwer-pwersaan ka bagay? Palpalagi paklaeng, tanay, damag ko katagob overtime ka na nga agbibiyahe. Ay, rumbang la na yunan na ati itid na kada kamay. Awam mo urnungan na kay, tawam mo anak da, kan ni baka na. Kat, amang ano jay suman na ti yurnungan da iti pagadal nantaw. Ay, saan? Saan na matakap-kapin ano na dyan nga ubay? Da kamay adadakil na ti pangpangrunan na tulungan. Takadaraan na kami. Nga, dagi jay nga agina, di nakapkapin ano ida. Nang runa day jay asyuman na. Ha? So, di ka man sumanaaw no kontraan na tumutlaang kabagay. Nasaysaya atan no ikaumulaan ng tangiwat mo. Nagatayo mo ganti balay dyan, nagpatulog ka niya. Kapilitan nga tulog ko lang taan, katrabaho ni a driver. Nagtulog ka lagi ti pasayeros niyo, ikapananda. Sana magaling na agpili kami itilugan may. Nay, sampai pasalog mo dati kalsada. Ay, magatito ka salog. Ay, apay ngay, awan mo tan preno tilugan ko. Tsak may tulong ti mo ni Bella, matinaga ko ni Tirangis! Ay na, anak ko ay Rume, anak ko, apayak inanawan na kami iti amam. Apaya na pasama ken gatikas toy, anak ko aya. Hey, anak kau. Ay na! Pat ganda ka, unay anak ko. Saan na kami kumapampanawan? Nay, ay, Maligatan na. ay, Umakis. ay, ala. Ay, bayan na. Tugaw ka pa dito. Umay ka. Nagsakit di pa ng panahon ko na kami. Ngamawan maramidan mi. No di ti mga klong iti amin. Gini ka talaga no. Lipat-patag na kaunay. Umadaw ka man dita abay tilongon si Carwena. Nanang, di ka kundi sangit dita. Nabasol mo ti ipapatay ti anak me. Pinilit mo siguro ang nag-overtime. Dati kayat mau, adua kwarta ti irimit na ken ka. No saan na nag-overtime, saan kuma na pasama ken kwa na ti kasjay. Sana pudno day tanan. Pudno! Iswa pumanaw ka dita. Di ka managin sa sangit dita, tamasurunak la makakikirakan ka. Ha? Di na kumabot pagatapan iti dakas na. Kamu naggulag ti kayo. Lap-lapdak ti anak yung overtime. Iso ti ang pinpili. Ha? Di ka nagsaupay. Ala, pumanaw ka dito. Tayo ka tumulong agluto dyan kusina. Siya, tiyag tugaw dita. Naitabo ng ti anak may. Kasano ngay ruina. Agawid kayo na, ijay lugar yun to, matan ti anak may. Ha? Saan kayo mo anak kasar? Kaya saan namot apoto ti anak mau? Uray, kumano ada anak yaw. Tapno, ada kumamot pakalaglagi panmikan kwa na. Agam di mun sa mga min katag si kugiday. Naimbakan ka ata, ada anak mau. Ni Rumi ngay. Hindi mo pa ipayan may uray may sala ko mga anak. Nabayagan ang kayat miti maadaan iti anak ko ni Romy, tatang. Ngam, saan kami mutan na paraburan?
Kasano nga, Ruena? Tawid kayo ka dahil dyan lugar yaw. Agbakasyon kami pala siguro, nanang. Agnaod kayo kit di dyan na, tanay. Awan mo't pag naudan yun ditoy. Ha? Day di Rome, tinangipatakdar iti balayaw. Isuamin, tinaggastaws. Awan pulos intultulog mo. Tawang ka nga ro trabaho. Uwan, nanang. Amok day ta. Pasensya ka na, Ruena. Saan na kayo apapapanawan? Angam, dakdakal ti karbangan mi iti balay day di Romay. Taanak mi ka nga rod. Wan, husto ti asawa, Ruena. Awan karbangam iti balay day di Rome. Ta, saan kayo nagkasal? Iso ada kami, ti agnaid iti balay, ti anak me. Nana, di ka man agin sa sangit, Ruena. Aklunan tayo kumati kinakudnaw. Saan na balay, taubing ka pa'y. Pachet, makasarak kan tupay iti sa balay nga asawaam. Pakiasawaam, kunak kuma. Makiasawa ka pa'y. Tapno, da katulungam, mang padakal iti anak mo. Sige, nanang. Tata, agawit kami. Ngam ikanda kami kumapay iti pawayway amang yimpaki kadagiti kagawaan mi. Dagitay labado yaw, ti yimpaki yaw, ah? Sana ti labalbalkutan yaw, ayaw awit. Una yun ti kasta na may anda kada kayo, manang. Nakakaasi kayo matitika anak kak. Ala, bye-bye am idan, Maysa. Pudno mo't kit diti imbagada, Awan karbangak iti balay ti anak da. Tasaan kami anak kasal. Ay, anyan. Ala, sana bale. Adamot ti balay tayo kadananang. Agnaad kayo manan dito'y When ading, kat ipamaysak ti agsapol iti panggada. Tapno makatulong kada kayo. Ay na, sana da kami ti panunuta manang. Tikit ti anak mo. Kat ikarik at tumulong para iti panagadal ti kaanak ka. Agyaman na ka din ko. Gamjak kayat nga iasa amin ken kati masapsapol ti anak ko. Taagur nung kamay para iti masakbayan. Aywan, kumustan dyan nobyong? Nabayagan na nagsina kami manang. Nangasawa na iti sa bali. Kasta aya? Kaslawan mo ten plano ka maki-boyfriend. Iso at tumulong aklangan kada kayo manang. Agyaman na ka din ko. Pasensya kan ata ni. Si kamot ti ada trabaho na. Naimbag tulangan makasapulak matan iti panggadak ading ko. Kahit, kasano nga rod ba kahit? Duwan ti balay ta. Pag nagdanta ngayon, Ay kusag kay sa tapayla iti balay Laka. na! Ay, Chef ditoy, tasika ijay balay, day di rumay. apay agsinatan. Ay kagsina tala iti pagnaudan Ken sumagmamano nga aldaw day ta. Masapul nga addaag naud ijay. Tapno saanin nga subli dagiti agina. Ay, wanan niya. Ken inakto kasaritan tay manggatang iti balay day di Rome. Tapno may lakutaan. Manang, talaga ka di adisidido kan nga aga-brood? Wen may sa ading ko. Ket pangaasim, tadi na kumaupayan, tani. Aprobado amin ang apapeles ko. Flight ko lang ng tour urayan. Ay, anya nga ron ngay. Adda ditan. No siya klamay sa. Ure di ka kuman umadayo manang. May kawa kami awan ka kaduami dito'y balay. Adamot na talga na trabaho. Makatulong kada kayo iti anak mo. Saan ang mabali namang namnama kami latan iti tulong mo ading ko. Masapul mo't nga agagawa Habang napigsaak pa'y nga trabaho. Agan pa'y Tano makaurno nga to iti pangrugyak nga agnegosyo. Agawid akton. Ken jakon agabrod pa'y.
Nakay, kwarta man. Naipusin na. Na, nangusaram nga iti kwarta. Kaawan mo't ginatgatang mo dito'y balay. Kasi ka, ang gusaram matiti kwarta, apay ngagdawat ka kanyak. Naipaabak ko iti sugal. Nagpadata. So, di nakungungtan. Mudi ka matungtan. Hay, awang nga rodon atay naglakwan ta iti balay day di anak ta. Nakimus amin ay Haywan nga raw. pangalaan tangay iti igatang ta iti kanon talakay. Ilakutan ti balay ta. Taintag na edin iji probinsya. Pag naudan tangay ijay. Ado ti pag-squatteran to ijay. Hello, Manang. Kumusta kan? Hello, Ading! Ala, the good news ko kada kayo. Ha? Anya day ta, Manang? Aprobadong ti papeles ko. Ag cross country at ijay Canada. Ha? Talaga, Manang? Ala, nagpintas nga damag day ta. Wen, Ading ko. Ayabang dananang kanti anak ko Takayat ko ang makasalita ida. Ibagat mo ti good news ko kan ko ana. O sige, Manang. Apaw! Nagdakol ti ipapaaramid jay kabsat mo abalay na anak ko. Wen nga rod, Nanang. Balay day ti ka anak ka. Ayun po, makasangit ak iti nakaro aragsak ko. Ang amin, jak malipatan ti panangikulasay da idi kankuana. Kapuda awan makukwata na idi. Tinagibasit dagiti nakaikamangan na ang ita. Napitasan ti biyag di kapsat mo di Canada. Wen nga rod, Nanang. Talagaan na ayat unay ti Diyos. Ngamin, aywanan na dagiti tao may dadanas wano may ruruman. Kat may sanimanang apinaraburan na itinabuslon a bendisyon. Ading, nanang, ala, kunti anak ko Ina, maladingitan nak tamayada yung ti ka nakakada kami, Manang. Maragsakan nak matlata para kada kayo adwa. Ay, anak ko, agan anad kayo adwa, ijay abroad wain. Ay, di mo ko mabaybay anti apo ko, ijay Uwan, nanang. Balong, agsingsingpot kay Jabro, Duan. Wen auntie, agan anad kayo matad dito'y kanlula. Wan, balong. Da kayo kitdikin ni nanang mo tagan na diti papanan nyo. Agadal ka na yung bagi Wan. Wen auntie, O alala, agpilas kayo. Tayin tayo pa'y agpasyar. Kabayatan ti kaadami pa'y laing dito, iti anak ko. Ag-unwind tayo man? Intayo ag-beats. Balong anak. Ayan da lola kan auntie. Apay ajak makitay da. dagi jay daman aglanglangoy da. Ay, kunaklano. Anyat na pananda. Maasyal kayo, itikas ka na kami. Awan pa. Ha? Adda agpalpalimos nanang, lakay kan bakat, inak ikan ida ti kwarta. Nagsingpit ka matin anak ko. Amom ti tumulong iti pada matao. Kastamat gamin ti kanayon nyo nga ibagakan auntie. Wen anak ko, kasta ti rumbeng. Uray basit la tulong. Kapsa. Mabit man lang anak ko. Kasla mabigbig ko dagiti agpalpala maalakay kun bakat. Kasla dagiti dadakkel day di tatam aromi. Ha? Umay ka anak. Asit gantay ta. Kat agbless ka kadakwada anak ko. Ay na. Da kayo daytan, Rowena. Ay na. Ay, pimentas ka ba? Idi medyo limok magka. Balasang ka.
Agyaman na, nana. Ay na, isuday tuyan, di anak mauruin na. Uwen, tata. Agmano ak, lolo, lola. Ay na, nagwapo mo to'y anak mo, Rowena. Limok magpay. Thank you, lola. Kumusta kayo, nanang, tatang? Pasensya kayo ngam nanang ken tatang lata at iawag ko kada kayo. Taday tamot ngamin tinakairwama. Ay, Jesus, malasag ko. Madlaw nga sinsa adon tibiyag mo Nadamag mi nag-abroad ka kanaw, kat nabayag ka iji Canada. Wen tata, ket umay ko alain to'y anak ko, taikuyog kun iti pagilyan a pagtrab-trabahwa. Ay na, naimbag ka pa'y balasan ka. Mayatan ti biyag yaw nga agina. Alam da kami nga agasawa. Awanan ti umisaw a pagturturugan may. Mano kami pa yun amangan. Taawan mo pangalaan may iti kanon may. Iso nga daitaw agpalpalama kami. Dugo na ta adumot ti sakit ni nga agasawa. Apay, jay balay yung ngay nanang tatay. Mawanan ni. Inla ko men. Pati di balay day di rume. Anya? Ay, pakawanan da kami kumaa iti kinaulpit mi inikin ka, Rowena. Ay, mababainak kang kanakaw. Ay, uray siya. Mababay na kan kabalasang ka. Pakawanan na kuma. Awan ti rumbang nga ikidawan nyo iti pamakawan, tatang, nanang. Ta saan kayo aginura? Saan ak anagimula iti sakit tinakam kada kayo? Ay na, ay, nagsaya at kaatao, Rowena. Adoy, ikan kayo iti paggatang nyo iti kaninyo. Ikan pagpa-check up yo. Ay, nagyamang kami balasang ka. Dakala tulong ka na kami na ito. Ay na, adaw, ti pakaaramatan da ito'y akwarta, balasang ko. Tingkyaw at talaga. Kan, ibatik ti contact number ko, nanang, tatang. Tano ka sa pulan nyo ti tulong, awagan taklain. Di kay kumagbain ang mangawag kanya ka. Ta si dadaan naklata at tumulong kada kayo. Ay, nagyamang kami balasang ka. Ay, agyaman kami, Rowena. Nagsaya at talaga ti panagpuspusong anak ko. Kay ulitin mi ate agkid daw iti pamakawan kin ka. Awan anyaman na kanyak dayjay kunakmat nanang. Lipatin yun tinapalabas. Ta mga barwanan tayo manen. No nasaya at ti panagpuspusong, patgan ti Diyos dagiti napintas a plano. Ngam naman naging bubukod ka, pasig a didigra ti dumtangkan ka. Bueno gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao, musical scoring, Eli Palacio, insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami. Biyag, di tao. Naimbag nga orasyo papagayang. Itagon daway, sagutan da kayo iti sabalimanan, apakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, di tao. Sakayayatan ni Tata Julio, tatay. Ay, agtala ka! Ni Julio, tirumba nga pakiasawa ang tabak ng dayay. Ngam, tatay. Ay, napintas to tibiyag mo, iti sidong ni Julio. Agbiag ka to, akasla doon niya iti pudir na. Iso ang makikalay sa kakilkuan, nanay. Kaya tatay, Ay,
ay, sana datangkan ti ulo manay. Basta makikalay sa kakin ko na. May salah ko matisao. Manay, umay ka, agad na tantarabiin. Sige. Umuna ka na maturo. Sumarunwak to. Saan kan samot ang naragsak? Kalkal pasti kasarta. Umuna rabiita ita, hanggang nakalitliday ka. Saan? Nasakit lang amin ti ulo. Ay, ilutak ti ulo. Saan? No. At adangag sakit no mailot-ilot. Umuna ka na maturo. Tas sumarunwak to. Sana ka makatulog sa tagakabay manay. Alam, umay ka. Tayo itong bigat katiyawid ka ni balay ko. Ala, maturog ka. Sa anak pa yan makaturo. Agtugtugawak pa ilaan dito eh. Manay, umay kakit din. Di ka di makauawat? Ha? Manay, anya tayo ta. Awan tatang. Sige, sige. Ha? Agit tatang nga ruden. Agtan na kang aminan ah. Ha? Ay, ayatan ka, manay. Nagyarot ti panangarakop ko kan ka. Arakupan nakmata. Nadagaan. Kaya't mo tapay-payan ka. Saan? Ha? Maturog takit din. Madamdama pa'y. Makaturturog ka ka din. Win nga rud. Madamdama pa'y. Manay. Ay, ayatan ka. Pilit na tatang na nga daytoy alak. Kaya paano? Saan mo't nga rud nga isuda ti makikaita? Tina! Bukilot saan daytoy alak kayo. Pagtala ka man. Di kag sangit-sangit na kasta. Pagimbagam ti pampanunutan may kanina nang mau. Apa irubo na ka? Papagsayatan mo ti magbagamay. Agsagan na ka, tayawin na ka ni Hulyaw. Ijayan na kalabalay na ti pagnaadan niyaw. Ay na. Anya ngay nga ron, numaisi na kan kada kamay. Taytang nga rud kat. Nasakit tinakam ko amang panaw kada kayo, nanang, tatang. No apay ngamin nga impaasawa da kadagos. Kitsak kumapay kayat ti makiasawa. Di tan tumit la ti turong na. Nasaysaya atin na ni Hulyo ti pakiasawam. Ngam tay makatumpong ka ti tay ti di mo am-amaw. Ay nagalas ti ugali na lalakay. Tay pag ni Hulyo, tadalawa ti nagana. Ada pa'y lugan na. Dakil ti balay na. Di abroad na giti tuwang anak na. O anya tamaw no ala da kanto di Amerika. Abumay ti kinarigat ti panagbiag tayo nakaw. Uray ko mano nakaadal ka gamsamay. Dayayal, pinagandaran ni Julio di lugar. Kapag kayo sa anak ko. Malaos to daytan. Ikag luganan. Ah, bakit? May kan, tay palugan tati anak ta. Wine! Mangan ka, manay. Naimas din dasar ko at araw. Nalae nga gluto ti babaw ng dito balay. Saan ka mabisip? Kaya't mo ka na eh. Awan, nabsugak nga rod. Kaya't ibusog mo, hindi ka matnang apulos. Uray merienda la kuma, hindi ka pa'y nangipaunag. Awan ganas ko amangan. Apay nga ay. Basta awan ganas ko nga rod amangan. Kasta. Di nakbas-bastusan kasta. Julio, di mo musmusan timak. Saan na siya ti pagtungtutan? Tamaibos ti pasidyak iti kasta nga raramigan. Pagkipot ka. Agyaman ka kiti tay kasal ka nga uray mamirmiraot ka lang. Diyos ko. Tadakot na kita mata na. Kamaputong gayam dito yung tao na makaunod. Mangan kaun no saan, ha? Well, Julio, mga anak ko na. Masikog akong Julio.
nga rod, asat ka naragsa ka mga ipadamag kanya ka masikog ka. Ko. San man na? Madi lang amin tirik na. Tatiang mo, nasingkot ka. Ngam sumagmamanupay la abulan ang nagdenata. Ngam nagbaliw ka. Nauyong ka matgayam. Basol mo matlag no apayan na uyo. Masurunak iti ugalim apakipot. Aywanam ta si Kugmaw. Di kag bisbisin. Tapno sana mairaman nga agbisin ta si Kugmaw. Nawatam. Uuwan, Julio. Kili, anak. At napasalubong ko kan ka, anak ko. Ha? Anya data, Papa? Ay, timan, oh. Paborito mataraon. Hamburger with soft drinks. At dapat chicherya. Oh, mangan ka. Wow! Thank you, Papa! Julio, sana nasaya at ikisalon at nukasta ti kanayon ni pakpakan mo kan ni Kelly. Apay, sabidong ayaday tata. Sana nasayat ako na manay. Makadadaal nga rod iti salon at no kanayon ti kakasta akan kanan na. Aha, nakasao ka ba? Sika ayati gumatgatang iti kanan na. Uri may sa piraso at tsukulit kat di mo pa'y may gatang ang tanak mo. Magsasao ka kung namlan si Katibos, ah. Kung na sino ka? Apay, si Katibos iti da ito, yung pagtangan, ah. Nakaado ka manan, Julio. May sa pailaang timbaga. Nakasanga pulo kan iti na ibaga. Kahit, anya nga raw, di kahit mo mapasamak nga. Papa! Mama! Aga pa kayo Ha, kadimanan. Wen! Bayam! Ta sumapulak tumat iti pagtrabaho. Tapno di ka sumanao akasta. Amo ka! Baknang ka! Idinto ta siya kat pobre aklaan. Julio, agsarita taman. Tangay dandan ni inal daw mutin nga agapata. Apay no, agsinatalaan yun. wow. Tas si kagayam, ti kumari ti pisina, ah. Ay, kadwa na. Dahil talagayam. Sina no sina. Hindi. No damadamag mo sa bali nga asawa. Di ka kundi reklamo, ha? Wen! Awanan bibiyang kukin ka. Basta di na kumamutan bibiyangan. Ay, agpanunot ka na imba. Di ka agdarasudaw sa nakaw. Basta man dyan na. Nauma akong iti ugali da dyan Julio. Pudno asa anak akab-kabilan nanang. Ngam ti emosyon ko ti mapariga. Kay, kasano nga roda na nakaw. Diyak kayat nga ibati ti anak ko kini Julio. Iso dito'y balay ti pangibatsak iti anak ko nanang. Makigasang-gasa tak ijay syudan. Maanusam nga tati trabahong dito ay. Medyo narigat. Ang dakal ti datong. Kunak noan nga at trabaho tinyawag mo kanya ng club mo dito eh. Ay, napintas ka may laeng. Para ayab ka lang kadagiti customer. I-assist mo la ida. No kasta. Sa anak nga agpa-i-table kadagiti customer. Si Cam. Amom, depende la daytan. Si ka ano kaya't mo ti agpa-table? Mabitlangan. Kasaritak ni nanang ko. Isuti mo awag. O sige, mapan ka pa lang arod, iti rice ron. Tapno mangag mo ti inam. Hello, nanang. Ay na, anak ko. Ay, saan na kami paturugan to anak mo? Sangit na sangit. Sikat isap sa bulod na. May pasinukong ni Julio. Ngam di na kaya ti sumurot iti amada. Sika may tisap sa pulod na. Ibagayo ta agawid ak tumutlaing nanang. Ay, kasarita man ah. Sige, nanang. Hello, anak. Hello, Mama! Kaano may gagawin ka? Anak, agawid ak mutladagos. Wen. Agawid ak tuwen. Ala.
Di ka nagsangit. Sigatin kwarta ita, mama. Wen, agawid ako. Manggad pa ni mama. Wen? Basta agawit ka na. Sige, anak ko. Ala, baba yun. Wen. Ala, maturog kan, Wen. Basta ti panunutem, adaak lang iti abay mo. Ah? Sige. Bye, anak ko. Ti anak ko. Wow! Nagmayat ti music. Oh, kaalaak na ita music. Wow! Come on, partner! Sumala kayo mat ngamin na. Loko kayo ha? Buy-buyaan dat matlatan. Hoy, gusto ba ikan? Ah? Ika kanupay aginan ako na ni boss. Abay ay, trip ko nga rutig sala. Saan na natanggat yung ulon? Tama nga mo ikatin na ka ni boss. Ah? Nalpas kan. Okay. Okay, guys. Tomorrow again. Bye-bye. Hello, anak ko. Kaano nga'y nga gawid ka? Sana ko nga gawid, nanang. Kasano nga rin ngay tiyanak mo? Kailiw na kakanaw. Mala, kasaritam. Ibagayo lang ka na tiyak makaawid, nanang. Ay, basta kasaritam. Sige, nanang. Hello, anak. Hello, mama. Kaano nga'y agawit kayo? Agawid ako, no? Awanon ti amam. Ha? Papanan ni Papa? Ay, basta. Sige. Tani, kadabay alam hider ka na ko. Bye. Awanan, inigdap na, Lola. Na. Hay. Anyan jay inam. Apay ngayon di mo agawid ay. Saan da tayo siguro nakayakayat ni Mama, Lola? Ay, saan ako? Kay kayat na tayo. Makumikum na siguro at talaga iti trabaho na, apo. Ay, makonsensya ang paglaga. Mapay, bakit? Una, tapinilit ta jay anak taan. Asawa iti saan na ngay ayatan. So akas jay ti aramidon na ita. Naibayan ng ti anak na. Para mitlakan ko natin pinanunot ta. Ano kasapulan natin daw tayo ti pamakawan para iti day ta. Aramidan ta. Basta sublian na kumanti pamilya na. Ewan nga rod lakay. Kanayon mo't nga ibagakin ko na dayta. Kanayon, di pa nagkidaw ko, iti pasensya. Naku, iti pa nang pilit ta idikan ko na. Kasi mati apo ko ta. Binaybayanan ti inana. Oy, awan ka din planong nga agawin. Hawanan, friend. Dituya ko ni tiyak na namin. Apay, di ka mailiw iti anak mo? Mailiwak mo ta. Hanggang anyamay. Aganos kami Jakmut nga rod ay ayatan ti amana. Hi. Saan anaragsak iti tayjay a lugar, friend. Dito iti ayan ti ragsak ko. Kini anak, umadanin ti pa nagturpos mo iti kuleyo. Uwan, Papa. Kat agyaman kada kayo. Awanan yaman na. Pagrebengak ti magpaadal kan ka anak ko. Kat agyaman akmat. Tadi ka nang asawa iti sa Bali. Nauri pinanawan na tayo ni Mama. Pamay na ka anak ko. Kan talaga ngayon pamaysak ti atensyon ko kan ka. Agyaman Papa.
Nakasingsingpot ka kanya. Oh, apay akalata nagsanaay kayo. Malaglagip ko ni mamam. Pabasulag ti bagig o apay pinanawan na ta. Aklunat, nagbalinak ka na ulpit kan ko na idi. Basit labindot na untak adagos. Papa, Sa kala ko ta mapakawanak pa iti inam anak ko. Ay na, awanan friend, bumaketan. Awanan ti mayat amang itebel kadata. Wen nga rod, uray pagkapela ko mati maisapulan pa, friend. Awan. Ay na, narsaak tamutin ang kaslabulo, bumaketan. Anyat plano mo, bakla. Agawitan sa laeng, tayo talangan agmula iti kamuti. Ay, buwenen. Awan mo't balay ta dito'y Manila. Isa nga, agawid talaan yun. Wan naimbagan ka at adadya asawa kan anak mo asang putang. Siyak ngay, agbababawi akasan anak ki asawa, ay isti nangasawa ko na kuma. Nanang! Ay, manay, anak ko! Sika ka din, dayta. Nanang, siyak nga rod. Kumusta kayo na? Ay, naanak ko ay. Apay nga itakalaang nga agawid. Kan apay adimi pulos na kontak ti cellphone mo. Ay, malala, sobrang ka man pa eh. Agyaman at nanang. Nang. Ay na, anak ko, itugaw mo pa eh. Pagkawanan na ko pa nakaliwaya. Di kay nasangsango nga inawaganan. Tatilat ang trabaho, tinas asikaso. Ay, anak. Pudno aya, club ka na tinagtrabahwam ijay Manila. Ha? Nakaamuan nyo na, anang. Isaw, tiagwarwaras dito'y lugar tayo. Ada nga ta nakakita kan ka, ijay. Uwen nanang. Ayan ti anak ko, ni Kelly. Ada ijay balayaw. Nabayagan nga ijay ti pagnanang idan na. Ha? Kasta ka dinang. Manipod nag-high school. Kinaykayat nan, tinagnaid ijay balayaw. Ta siyempre, may itadamin ti amana, ti kasapulan na. Kailiw kung ti anak ko nanang. Ay ka, agawid ka. Tapno, makita na ka ti anak mo. Nang, kas na mabainak mo. Halaki itig. Ay, umay ka. Takuyugin ka. Mapanta, ije balayaw. Agyaman ak tanagawid kan manay. Ay ayaten ka pa lang aging kaita. Inuuray ni te panagawin mo. Pagkawanin ta ko, mahulyo. Gapo, hindi papano ko. Sabay ko matamay ka, pwede may saagong daway. Ay ayaten kalat nga asawa. Isu nga urean niya't nagbasulam iti kalabas. Mapakawan ka. Kat pakawanan nakmet, gapo iti kinaulpit ko ini. Amok, naulpitakan ka, isuapit manaw ka. Julio. Aywan, ayan dyan ta. Aday, Jesselyn, ingka kasarita. Kelly, anak ko. Ano palasang ka talagan? Nagpintas ka abin malasang. Dakil kan. Wen, mama. Balasang akon. Kat ubingak pa di pinanawan na kami. Pagkawanit ako, anak ko. Pagbababawihan, di ba nang manang ko kada kayo, iti ama?
Di kaagdanag, mama. Saan kayo akakura? Nga uray kaya't kayo kumaasidiran. Ngam itata nakita kayo manan. Rumimbawlat tati panang ipatid ko kada kayo nga inak. Kailiw kayo unayan, mama. Anak ko ay kailiw ka matan. Patpat din ka unay, anak ko. Patpatkat kayo, mama. Sana ka nagimulay di sakit tinagam kada kayo. Isuasan kayo kumana pumanaw. Tagdadal na tayo manan kada papa. Wen anak ko. Dituya ko ni Diag na nayon. Katagyaman na. Turay kasi tinararamid ko iti kalabas. Inawat daklat ta iti ama. Awan nasaya at ngaitdan ti agimula iti sakit tinagam. No at na nakabasol kan ka katagkid daw iti pamakawan, pakawanam. Tatay kunada nga rudan, awan perpekto anay parswa. Bueno gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami. Biyag, ti tao. Naimbag nga orasyo papagayam. Itagon daway sagutan na kayo iti sabalimanan apakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Sakayayatan ni Tata Julio, tatang. Ay, agtala ka! Ni Julio, tirong baga pakiasawa ang tabak ng dayay. Yung tatang. Ay, napintas to tibiyag mo, iti sidong ni Julio. Agbiag ka to, akasla doon niya iti pudir na. Iso makikalay sa kakin ko na, nay. Kaya tatang. Ay, sana natangkin ti ulo manay. Basta makikalay sa kakin ko na. May sala kumatisao. Manay, umay ka, agad natan tarabiin. Sige. Umuna ka na maturog. Sumaron wakto. Saan kan samot ang naragsak? Kalkalpas ti kasarta. Umuna rabiita ita, hanggang nakalitliday ka. Saan? Nasakit lang amin ti ulo. Ay, ilutak ti ulo. Saan? Na, At adangag sakit no mailot-ilot. Umuna ka na maturog. Tas umaron wakto. sana ka makaturog no santa nga kaabay manay. Alang, umay ka. Tayo kong bigat katiyawid ka ni di balay ko. Ano? Maturog ka. Saan kaya makaturog? Agtugtugawak pa ilaan dito. Manay, umay ka kitin. Di ka di makauawat! Ha? Manay! Ano tayo na? Awan, tatang! Sige. Ha? Agit tatang nga roden. Agtan na ka nga minad, ah! Ha? Ay, ayatan ka, manay. Nagyaroti pa nangarakop ko kan ka. Narakupan nakmata. Nadagaan. Kaya't mo tapay-payan ka. Saan? Ha? Maturog takit din. Madamdama pa'y. Makaturturog ka ka din. Win na rood. Madamdama pa'y. Manay. Ay, ayatan ka. Pilit na tatang na nga na ito alak. Kaya paano? Saan mo nga rood nga isuda di makikaita? Ina! Bukalagsan na ito'y alakay. Pagtala ka man. Di kang sangit-sangit na kasta.
pagimbagam ti pampanunutan may kanina nang mau. Apay rubo na ka. O pagsayatan mo ti magbagamay. Agsagan na ka, tayawin na ka ni Julio. Ijayan na kalabalay na ti pagnaanan niyaw. Ay na. Anyangay nga ron, numaisinakan ka na kamay. Dayta nga rod kat. Nasakit tinakam ko amang panaw kada kayo, nanang, tatang. No apay ngamin nga impaasawa da kadagos. Katsak kumapay kayat ti makiasawa. Di tan tumit la ti turong na. Nasaysaya ito na ni Julio ti pakiasawam. Ngam tay makatumpong ka ti tay ti di mo am-amaw. Ay nagalas ti ugali na lalakay. Tay pag ni Julio, tadalawa ti nagana. Ada pa'y lugan na. Dakil ti balay na. Di abroad na giti doang anak na. O anya tamaw no alaan na kantoy di Amerika. Abumay ti kinarigat ti panagbiag tayo nakaw. Uray kumano nakaadal ka ngamsamay. Dayay, pinagandaran ni Julio di lugar. Napagsayin sa anak ko. Malaos to na itan. Ikagluganan. Ha? Bakit? May kan, tay palugan tati anak na. Wine! Mangan kan manhay. Naimas din dasar ko at araon. Nalae nga agluto ti babaw ng dito balay. Saan na ka mabisin? Kanyat kayat mo akanan. Awan, nabsugak nga ron. Kanyat imbusog mo, kundi ka mat nang nanganapulos. Oray merienda la kuma, kundi ka pa'y nang ipaunag. Awan ganas ko amangan. Apay ngay. Basta awan ganas ko nga ron amangan. Kasta. Di napasbastusan kasta. Julio, di mo masatimak. Saan na siya ti pagpungtutan? Tamaibos ti pasidsiya iti kasta nga raramidam. Pagkipot ka. Agyaman ka kit di tayo kasal ka nga ure mamirmiraot ka lang. Diyos ko, nagdadakol na iti mata na. Kamot-mutang gayam dito yung tao na makaunit. Mangan kawin no saan, ha? When Julio, mga anak ko na. Masikug akon, Julio. Okay. Apay nga ron, asad ka naragsa ka nang ipadamag kanya ka masikog ka. Ko. San man na? Madilang amin tiriknak. Tatiam mo, nasingkot ka. Ngam sumagmamanupay la abulan ang nagdenata. Ngam nagbaliw ka. Nauyong ka matgayam. Basol mo matlag no apayan na uyong. Masurunak iti ugali mapakipot. Aywanam ta sikog mo. Iti kag bisbisin. Tapno sana mairaman nga agbisin ta sikog mo. Nawatam. Uuwan, Julio. Kili, anak. Ada pa sa lubong ko kan ka, anak ko. Ha? Anya dayta, papa? Iti man, oh. Paborito mataraon. Hamburger with soft drinks. Ada pa chicherya. Oh, mangan ka. Wow! Thank you, papa! Julio, sana nasaya at ikisalon at nukasta ti kanayon nga ipakpakan mo ka ni Kelly. Apay sabidong ayaday tata. Sana nasayat ako na manay. Makadadail nga ron iti salon at nukanayon ti kakasta akan kanan na. Aha, nakasao ka may. Sigaya ati gumatgatang iti kanan na. Uri may sa piraso at tsukulit kat di mo pa'y may gatang ang tanak mo. Magsasao ka kung namlan si Katibos, ah. Huwag na sino ka. Apay, si Katibos iti da ito, pagtangan. Ah, Nakado ka manan, Julio. May sa pailaang timbagak. Nakasangapulo kan iti na ibaga. Kay, kanya nga raw, tikayat mo mapasamak nga. Papa, mama, aga pa kayo Ha, kadimanan. Wen! Bayam! Ta sumapulak tumot iti pagtrabaho. Tapno di ka sumanao akasta. Amo ka! Baknang ka! Idinto ta siya kat pobre aklaan. Julio, agsarita taman. Tangay dandan ni inal daw mutun nga agapata. Apay no, agsinatalangan. wow.
tas si kagayam, ti kumari kiti sila. Ay, kadua na. Dahil talagayam. Sina no sina. Hindi. No damadamag mo sa bali nga asawa. Di ka kundi reklamo, ha? Wen! Awanan bibiyang ko kan ka. Basta di na kumamot tan bibiyangan. Ay, ang panunot ka na imba. Di ka agdara sudaw sa nakaw. Basta man dyan nana. Nauma akon iti ugali da dyan ahulyo. Pudno asa anak akab kabilan nanang. Ngam ti emosyon ko ti maparigat. Kay, kasano nga roda na nakaw. Diyak kayat nga ibati ti anak ko kini Julio. Iso dito'y balay ti pangibatsak iti anak ko nanang. Makigasang-gasa tak ijay syudad. Maanusam nga tati trabahong dito ay. Medyo narigat. Ang dakal ti datong. Kunaknuan nga at trabaho tinyawag mo kanyak man. Club mood dito eh. Ay, napintas ka may laeng. Para ayab ka lang kadagiti customer. I-assist mo la ida. Ah? No kasta. Sa anak nga agpa-i-table kadagiti customer. Si Cam. Amom, depende la daytan. Si kaano kaya't mo ti agpa-table? Mabitlaan nga. Kasaritak ni nanang ko. Isuti ang awag. O sige, mapan ka pa lang arod, iti rice ron. Tapno mangag mo ti inam. Hello, nanang. Ay, anak ko. Ay, saan na kami apaturugan ti anak mo? Sangit na sangit. Sikat isap-sapulod na. May pasinukon ni Julio. Ngam di na kaya ti sumurot iti amada. Sika may tisap-sapulod na. Ibagayo ta agawid ak tumatlaang nanang. Ay, kasarita man ah. Sige, nanang. Hello, anak? Hello, Mama. Kaano nga gawit ka? Anak, agawid ak matla dagos. Wan. Agawid ak tungan. Ala. Di ka nagsangit. Sigati kayat ko kahit na, Mama. Wan, agawid ak to. Manggad pa ni mama. Wan. Basta gawit ka na. Sige, anak ko. Ala, babayan. Wan. Ala, maturog kan, Wan. Basta ti panunutem, adaak lang iti abay mo. Ah? Sige. Bye, anak ko. Ti anak ko. Wow! Nagmayat ti music. Oh, kaalaak ta music. Wow! Come on, partner! Sumala kayo mat ngamin na. Loko kayo ha? Buy-buyaan dak matlatan. Hoy, dali! Gusto daytan. Ika kanupay aginan ako na ni boss. Abay ay, trip ko nga rutig sala. Saan na natanggat yung ulon? Tama nga no, ikatin na ka ni boss. Nalpas ka. Okay. Okay, guys. Tomorrow again. Bye-bye. Hello, anak ko. Kaano nga'y ngagawid ka? Sana ko ngagawid, nanang. Kasano nga rin na dyan, anak mo? Kailiw na kakanaw. Mala, kasaritam. Ibagayo lang tanan dyan makaawid, nanang. Ay, basta kasaritam. Sige, nanang. Hello, anak. Hello, Mama. Kaano nga gawit kayo? Agawin ako, no? Awanon ti amam. Ha? Papanan ni Papa? Ay, basta.
Sige, sige. Tani, ano ba'y aramida ka na ko? Bye! Awanan, inigdap nan, Lola. Na. Hay! Anyan jay inam. Apay ngaya di mo agawi day. Saan da tayo siguro nakaykayat ni Mama, Lola? Eh, saan? Saan ka po? Kay-kayat na tayo. Makumikum na siguro at talaga ititrabaho na, apo. Ay, makonsensya akpay lakay. Apay, bakit? Una, tapinilit ta jay anak ta, anak asawa iti saan na ngay ayatan. Isuakas jay ti aramidon na ita. Pinaybayan ng ti anak na. Para matlagan ko natin pinanunok ta. Ano, kasapulan nga daw tayo iti pamakawan para iti day ta. Naramidan ta. Basta sublian na kumanti pamilya na. Eh, wun nga rod lakay. Kanayon mo't nga ibagakin ko na ita. Kanayon, ti panagkid daw ko, iti pasensya. Ako iti panang pilit ta idikan ko na. Simot ka po ko ta. Binaybayanan, ti inana. Oy, awan ka din planong nga agawin. Hawanan, friend. Dituya ko ni Teg na nayo na. Apay, di ka mailiw iti anak mo? Mailiwak mo ta. Hanggang anya ay. Aganos kami Jakmut nga ron ay ayatan ti amana. Hay. Saan anaragsak itintay jay ang lugar, friend? Dito ti ayan ti ragsak ko. Kili, anak. Umadanin, ti pa nagpurpos mo iti kulay. Uwan, Papa. Kat agyamanak kada kayo. Awanan yaman na. Pagrebengak ti magpaadalhan ka, anak ko. Kat agyamanak mat. Tadi ka nang asawa iti sa bali. Nga uri pinanawan na tayo ni Mama. Pamay na ka na, anak ko. Kan talaga ngayon pamaysak ti atensyon ko kan ka. Agyamanak, Papa. Nakasingsingput ka kanya. Ay, Oh, apay akalata nagsanaay kayo. malaglagip ko ni mamam. Pamasulag ti baging, wapay ang pinanawan na ta. Ha? Aklunak, nagbalinak ka na ulpit kan ko anay di. Basit labindot na umtak adagos. Papa, Sa kaila ko ma, tamapakawanak pa iti inam, anak ko. Ay na, awanan friend, bumaketan. Awanan ti mayat amang itebel kadata. Huwag nga rod. Uray pagkapela ko mo ti maisapulan ta, friend. Awan. Ay na, narsaak tamutin akas labulo, bumaketan. Anyat plano na, bakla. Agawitan sa laeng, tayo talangan agmula iti kamuti. Ay, wanan awan mo't balay ta dito'y Manila. Iso nga, agawid talaan yun. Wan naimbagan ka at ada dya asawa kan anak mo asang putam. Siyak ngay, agbababawi akasan anak ki asawa, ay isti nangasawa ko na kuma. Nanang! Ha? Ay, manay, anak ko! Sika ka din, dayta. Nanang, siyak nga rod. Kumusta kayo na? Ay, naanak ko ay. Apay nga ita ka nga nga agawid. Apay adi may pulos na kontak ti cellphone mo. Ay, malalala, sumber ka man pa eh. Agyaman at nanang. Nang. Ay na, anak ko, itugaw mo pa eh. Bakawanan na ko, anak. Nakaliwaya. Di kay nasangsango ngay nawaganan. Tatilat ang trabaho, tinasasikaso. Ay, anak,
Pudno aya, club ka na tinagtrabahwam ijay Manila. Ha? Nakaamon yun, anang. Isaw, tiag warwaras dito'y lugar tayo. Ada nga ta nakakita ken ka, ijay. Uwen na nang. Ayan di anak ko, ni Kelly. Ada ijay balayaw. Nabayagay nga ijay ti pagnanaidan na. Ha? Kasta ka din ang manipod nag-high school. Kinaykayat nan, tinagnaid ijay balayaw. Ta siyempre, maitadamin ti amana, ti kasyapulan na. Kailiw kung ti anak ko nanang. Ay ka, agawit ka. Tapno makita na ka ti anak mo. Nang, kasla mabainak mo. Alaki itin. Ay, umay ka. Takuyugin ka. Mapanta, ije balayaw. Pagyaman na akta nagawid kan manay. Ay ayaten ka pa ilang aging kaita. Inururay mi ti panagawid mo. Pakawanin ta ko nga, Julio. Gapo ini papanaw ko. Sabay ko matamay ka, pwede may sagon away. Ay ayaten kalatang asawa. Isu nga urean niya't nagbasulam iti kalabas. Mapakawan ka. Kat pakawanan nakmet. Gapo iti kinaulpit ko iti. Amok. Naulpitakan ka. Isu ati manaw ka. Julio. Aywan. Ayan tiyan ta. Aday Jesilid. Ingka kasarita. Kelly, anak ko. Anak, palasang ka talagan. Nagpintas ka abing malasang. Dakil kan. Wen, mama. Balasang akon. Kat ubingak pa iti pinanawan na kami. Pagkawanin ako, anak ko. Pagbabawihan, di ba nang panang ko kada kayo iti ama? Di kay agdanag, mama. Saan kayo akakura? Nga uray kaya't kayo kumaasidiran. Ngam itata nakita kayo manan. Rumimbawlat tati panang ipatid ko kada kayo nga inak. Kailiw kayo unayan, mama. Anak ko ay kailiw kami din. Patpat din ka unay, anak ko. Patpatkan kayo, mama. Sana ka nagimulay ti sakit tinagam kada kayo. Isuasan kayo kumana pumanaw. Tagdadal na tayo manin kada papa. Wen anak ko. Dito'y ako nitiyag na na yun. Katagyaman at turay kasi tinararamid ko iti kalabas. Inawat naglanta iti ama. Awan nasaya at ngaitdan ti agimula iti sakit tinagam. Nuad na nakabasol kan ka katagkid daw iti pamakawan, pakawanam. Tatay kunada nga rudan, awan perpekto anay parswa. Bueno gagayam, di tan tinagibusan ti pakasalitaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami. Biyag, ti tao. Naimbag nga orasyon papagayam. Itagon daway, sagutan na kayo iti sabalimanan, apakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao.
itibain. Da kayo karuba. Rumarte na turay ta sumango kanyak. Ay na, Anton! Anton, nabartak ka manan. Anya ka matan. Ah, Awan pa'y tirabii ang nagawid ka saan ka nabartak. Ay na, maasyan ka kumamot di tabagim. di na man. Pakibiyangan si ay ma. Jak daw dawatan kan ka tigat gatang ko itiara ka. Anya? Wen, saan mo adaw-dawatan kanya tigat-gatang mo ti ara? Nam panunutim kumamot ti salunat mo. Nagkatuwa sa asawa. Panawan nak dito, no, di mo kaya ta pagpapasan nga iti punto ko. Nay! Anya? Nanang, nabartak mo na ni Uncle Anton. Wen nga ron anak ko. Pukaw mo na napukaw. Kababain ka dagiti ka aruba. Ay, may tangarod kita. Tunggal agawid, nabartak. Ala, umulig kan ije silid mo. Amangan mo mangig na ka ni Uncle mo. At adaman ng ti panagpungtot na. Umunag ta nanang. Amang ano da kayo ti pagpupudutan na. Si kamat kaya ang pare Anton. Wan pare. Nasapak ngay may dito terse na tagpungara. Unay kamatan parts. Dagdag ko ti pa nagpukpukaw mo drabi. Ito anta ka manan dito. Kasta talaga pare. Madangar wardak nga gatang ko ito aragdag siya ta. Anya? Awan din makalapit kanya. Uminumag at gaw. Imbag mo ang taman may pagbaga niya imakin ka. Awan! Awan kar bangan na rin dyan na may papanay ti panagin inom ko. Asawa ka lang eh. Iso nga, awan marami na. Saan ko ba kasta pare? Asawa niya ima. Iso sana kasta ti panagsasawgan ko na. Apa, yakit kita nakyara, ha? Ha? Nabartik ka man ang tatang? Wan, oray umininuma ka na ko. Sana pala, ititid kumiti. Kami na kaya't ma. Aging kyara, umay kang tamaturog tan. Kadapay klase tayong tundigat. Oy, sige nga ubi. Kumakit kita nga sarsarita kaninga ka, di ka makitibiyang, ha? Ha? Saan ba't, Uncle? Arabi nga min una yan, kakadapay klase minton bigat. Di na man nawawagan ti Uncle. Sige, Gino, saan kakapin ano? Ha? Anak na ka ni Emma, iti kinabalasan. Dahil tatiin mo lang iti panunod mo. Saan kakapin ano? Gino, anak. Apay akas na tilangam. Kasla nagsangsangit ka. Nanang. Ibagam no adda parikot mo, iti kasta amin. Ni Uncle Anton ngamin. Agkakasakit ti panagsasao na kanya. Anya? Naku nana, andi na kanukap-kapin ano. Una yun ni Anton. Ala, kaya, kasi akong timaka mo ang makisarita kay Kuya, ana. Saan ni nanang? Ang mga ano panunutin na nagipulong ha. Ang mga ano pagpupulutan na tumanin ito na parta. So saanan? Anton, nasaya ata saan ka anak kainom asin magpay. Kaya't ka akasarita. May papanidan niya. Nakasarita ni Gino. Apay, ada ka di parikot mo, iti anak ko. Apay, nagipulong ka di manankan ka na di anak mo. Talaga pagpungpong tutan ni Gino. Anya? Awan mo ti aramidin na asaan anasaya at kin ka. Oo na, hanggang pasalsali dito'y balay. Isupay apakpakaran. Anya? Ibagam ti kasta iti anak ko. Isidir mo ti ultimo kan kanan na. Anya kamutan, Anton? Una, gapot adya kanan ni Kyra, isupay makinagaw. Tuwapay lang amin ngayon nalam dito'y dayjay nga umi. Imbatibla kumalatan kada kitinagan mo ah. Anya?
Ay na pare, urisan mo aputot ni Gino. Ibilang mo lang ta kumakaspod ng anak mo. Kaputa, anak kat na rin ma. Ure anya ti aramidag, Pards. Jak marami ti bagbagan. Awan magdagas nga raramidan na kan ka jobing. Kan may sa rumbang kiti pagyamanam ti kanta na. Anya ti amom, no isang to ti makatulong kan ka, inton lumaki ka. Adamot ni Kaira nga anak ko. Iswad jak nam naman dahil dyan nga anak ni Emma. Kaya't kung nga pumanaw lang mapanlatan ijayan ni Lola na. Anya? Pasal-sal iji balay. Imbes nga umdas kada kami timakan. Sana na. Tadapay ang makiinagaw iti anak ko. O ala, Gino. Kaira, mangantayon. Wow! Nagimas matan ti si data yun, nanang. Wow, fried chicken! Inatang ko na ito para iti dalwa tao. Saan ka karaman, Gino? Kastoy tirumbang iti dahito. Anton! Ha? Apay nga yung pakpuyulat tan tinakamallo kong asabaw iti pinggan ko, uncle. Anya ka matan, Anton? Anya ka din dito nga aramidam? Apay akas na titratom iti anak ko! Bagagan ka ano, di mo kaya takas ti titrato. Ipan mo, ijayan da lolo kan lola na. Ijayan ti aman, ano iso? Ala, Gino, gusto na anak ko. Si daam langan da ito si Dak, ha? Gusto na, di ka nagsangit. Kung sintidor ka ngamin, napatpatag ta anak mo, ngam siya nga asawa? Ha! Pwa! Wow, nagpintas mo tanti ka barbaro abag mo, ading Kaira. Wan manong Gino, ginatang ni tatang da ito ya para kanya. Kasta ka di. Apay manong? Awan ka di ginatang na para ken ka? Kwa, awan. Ngum okay lang. Gapota, mayat pa daan abag ko. Kayat mo ma, tika barbaro ka pa. Awagam mo asin iti anak. Iso ti gumatang, iti parakan ka. Ha? Ay, di kay madanagan ang kalanton. Kalpasan iti dahi yung school niya. Ijayak ton ayang dalola ken lolo. Ijayak ton nga gadal. Nasaya. Apay-pay lang nga oray mamalpas dahito yung school year. Mabalimad nga itan. Gino, anak ko, pasensya ka na. Ngam da ito'y ti amo kapag saya atam. Nanang, Amok anatal na ti biyag mo, no atakan to ijayan da lolam. uwan nanang. Iti dahi yung kinaubing ko. Maawatan kayo. Di kagdanag. Agsingsing putak ijayan da lolo ken lola. Agyaman nukasta anak ko. Ken igawid ko ti agadal. Ikarikleta kada kayo. Agyaman ako na, Gino anak. Sapay ko man, tasaan nga agsaksakit tinakam mo. Kastamutin ka ni uncle mo, ha? Uwan nanang. Sana nasakit tinakam ko ken kwa na. Anya, kasta tinararamid niyan tunkan ka, apaw. Uwan lola. Pasig nga kakasakit ti sa una may papan kanya. Gaputa sa anak ka nga anak. Anya, Angim sa nabali. Ada akong dito eh. Awanin ni Uncle Anton namang paspasakit kanya. ay, una yan da dya tao. Sapay ko mga raw. Dasaan na pagbabaw yan da kita ngay nararamid na kan ka. Ay, nakamaw dyan na. Graduar ka mo tan, Gino, apo. Talulangan nga daw, graduation yun. Uwan lola. Kat agyaman una iti anon siya para kanya. Tanuawan kayo. Jakmat na ragpat da ito eh. Awan na niya manabok. Pakaragsakan mi unay kan nilulong day kagundaway. Ay na, kasla ka, ano lang, hindi may kakada kamay. Nagbita talaga ti panaway. Sa nga pulo at awan ng tinapalabas lola. Manipod pimanawak ijayan dananang. Ay, huwag gayam. Inawagam ka din ni Nanang Mau. Impaka Mau ti may papaniti pa naggraduar mo iti mabait. Inawaga ko lola. Angam alanganan sa makaumay ni Nana.
Tawan kaduan ni Uncle Anton iti balayda. Awan mga sikasukon ko na. Ha? Saan nga minan ang makapagna ni Uncle Anton? Manipod na disgrasya iti motor. Nakaidalatan. Kastawanay nga mintipan nakadunor ti may saasaka na. Ay! Isuanas kin ada kayon ti mangkadto kanya. Mawatak no sana makaumay ni nanang. Ni Gino ka di siya kinasarita mi ti cellphone ni tay. Ha? Wen. Ni Gino. Kumusta mo ti ni Gino? Nasayat mo plat talakay. Kinapudlo na. Umadan di graduation na. Ibang baga na ano mabalin ko makat mapana. Kasta ka di. Dapat mapan ka. Sana bale, tasan ka ba't ngagbayag ijay. Ngam numapana. As ino ko mga iti kadwang dito'y balay. Awan agluto iti kanong. Kan mga sikasukan ka. Ah? Ang lalakay. Awan gayong man isa ang ta. Naibusan ti bagasta. Kasta ka di. Awagan man ni Kyra. Ah? Maawatan namot siguro na ijay. Tamo namot nga awan trabaho ta. Sige, mabait lang nga ron tawaga. Hello, Kyra anak. Ano ti pagayo na na? Kwa, awan nga minan isa ang mikan ni tatang mo. Ang mga no, adakwartam anak ko, mabalin ko abuludan. Payadak to kapama na makatrabaho Ano nga ti may pautang ko kada kayo? Amo yumot nga adan bukod ko a pamilya nana. Ken may isa. Saan a breastfeed day ti anak ko? Iso gatas na kanayon ti paggasgastusan mi. Anya? Ay na, iba tayo man kandidata. Agsapuli ti trabaho na. Di trabaho ako ba lang ti baldado akas kan ko ana. Idi kasta. Ada serbi ka kinalastog na idi saan pa'y ang disgrasya. Kyra anak ko. Saan kumamot akasta at ipanagsasaon ijay amam? No saan aga po hindi kinalastog ni tata? Ken kinamamartet na. No timgid kumamot di sao. Saan kumakas na tinapasama ken kwa na nanang? Nalabit nga trabaho pa ila kumaita. Tatno aday gatang nyo iti masapsakol nyo. Ne, in-cancel na. Ayaw na yan ti anak ko. Kasla saanan anaganak ti pangibilbilangan na kata kami. Oh, anya. Nangig mo tinagsaritaan ni kan ni Kyra itay. Wan bakit? Nangag ko amin dagiti na ipagana. Dakkel tinagbaliwan ni Kyra. Basol ko bakit? Gapoy ti bisyo. Nabaybayan kayo ang pamilya. Ken gapo iti kinalastog ko hindi. Impagarup ko no kanayon na kanapigsa. Adyak kasapulan ti tulong ti siya sino man. Egan nagbindutak. Anton, Basol ko na ito'y. Iswa na sa apa na asawa ni Kyra. Gapo tadyak man lang na isuro itinasaya at kasama. Pinapanaw ko matili ni Gino. Time pagarup ko adjakon kasapulan. Ngamita, sa pulak nitlangan. anya. Agbababawi ang itan. Kaya't ko nga urnosan ti amin. Ngamjakon kabalan. Gapo iti sitwasyon ko. Ita, sa pulam ni Gino, ti anak ko akanayon mo apagsasawan. Apulos, adi na kasi nung batang iti bariba. Pagbabawiyak na kita nararamit ko. Ket sapay lang ko ba? Tadang tugon daway ang makapagkidawak iti pamakawan ni Gino. Oh, Gino, apo! Itaman pa yan na sa ka nagawid. Wen lola, ada na pataga papanakita. Ha? Sarong karagda nanang kan Uncle Anton iti syudad lola. Ha? Ay, katwan na! Imawag ni nanang itay. Agkasapulan da ka no. Kaasi damat. Isa o mapanak iti ayanda. Pasyarak ida. Tapambarak mo tanamang tal iti masapsapul da.
Ay na, maragsakan na para kan kapo. Tanasaya at tigalad mo. Pagyamanak unay, gaputan na nakam ka. Itilaksid ti sana nasaya at ngayon pakpakita. Ganing parparik na ni Anton kan kay ti kalabas. Kat sidadaan kalata tumulong ita, takasapulan da ka. Wala na. Gapo kada kayo dahito akinasayaat ko. Insurodak namin iti husto. Gino, anak ko. Agyaman at tinmay ko. Wala na. Naglibak iti trabaho tapno masarungkaran kayo ko ni Uncle Anton. Gino, anak ko. Ha? Inawagan ng iti anak, Uncle. Pakawanan ako, mga anak ko. Amo ka nagkurangak. Nagbasulakan ka. Kansaan ka nga imbilang ka sa anak ko. Agan ita, mariknak ti kinasayaan mo. Itilaksin na iti nararamit ko kan kaidi. Uncle? Amo ka narigat para kan ka. Apakawanan ti kas kanya. Gapo iti kanadakas kong ama. Ang sapay lang kumatadungtag to ti guntaway ang mapakawan na. Uncle, iti pa lang. Napakawan kayo. Iso adiyo ko man panunutan dayta. Nabayagan dayta. Gapo kada kayo. Gapo iti saan anasayat at ratoy o iti kanya. Nagbalin dayta akarit ko. Tapno ipanaknit ko kada kayo. Asaan alapwet. Tapno igaad ko ti panagadal ko. Agyamanak. Gapo takasta ti panunot mo anak ko. Sapay ko ma, tay kandak iti gundaway ko. Tapno sulnitak dagiti nagkurkurangak. Oh, apay nagsasakit ka na ka. Wang panunutak dagiti nagbasulak ko ni Gino. Lumabalin lang ko ma, amay sublit ti amin. Ipareknak. Ipanagayat ko kasmay sa nga ama. Ba nagadyak pulos simparek na kan ko anay di. Anton, Nagbalin na ka man naging bubukod nga ama. Hindi kay raganak ta. Ngay so tinangibukbukak, iti panagayat ko. Linaksit na tankas naganak na manipod na kay asawa. gusto dahi talakay. Saan mo na panunutin pa'y dagita? Kas itinakuna ni Gino, talpasin. Tinapatid, nagbabawiyang ti amin. Bakit? Ikarik nga ramidag ti amin. Tapno masulnitak dagiti nagkurkuranga ka ni Gino. Oh, agpakada ko na nan, Uncle Anton. Sige anak ko, agan-anad ka kumaakanayon, Juan. Kastamat ka na kayo. Aganad kayo umit ka na yun. Kain, alwadan nyo kumati salon at yun, ha? Gino, anak ko. Para ka na talaga. Wan, Uncle. Di ka madanagan. Kanayon kayo nga may pasyarin dito, eh. Kaya naibagak matan ka ni Nanang nga oras saan nga trabaho. Kasi kaso na kayo natan. Siya kundi makaamoy ti amin na pagkasapulan niya dito balay. Wan gayan. Dito eh. Kwarta para kada kayo. Igatang nyo iti agas yung Uncle. Kaya gatangin nyo ito, dagiti kayat yun. Siya ti makamo kada kayo kaninanang. Agyaman na anak ko. Agyaman kami, anak ko. Agyaman na. Ipatag mo ti tao nga uray di mo kapkapin ano. Tapno di kan to agbain nga agkidaw ititulong kan kuana no agkasapulan ka. Bueno gagayam, di tan tinagibusan, ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio.
Insurat ni Mary Tisay. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami. Biyang Titaw. Naimbag nga orasyo papagayam. Itagon daway sagutan da kayo iti sabalimanan apakasaritaan dito'y drama tayo. Biyang Titaw. Hello, Daddy. Hello, Carlana. Kumusta kayo kininulang dito Pilipinas? Nakagatang ka din ni Lola Mitiagas na? Wan, Daddy. Nakagatangan. Nasayat nga raw, anak ko. Okay? Kumusta mo ti panagadal mo? Ayos lang, Daddy. Ay, wan gayam. Ada kumakayat ko akit dawan kada kayo. Anya na ita, anak ko. Ibagablag. Itad mi ka ni Mameng, no anya na ita. Kwa, kayat ko kumatibaro a cellphone, Daddy. Ngamin, daanan da ito cellphone ko. Dahil talaga yan, anak ko. Malala, itong bigat. Agibaw kita kiti kwarta. William, tayo kap-kap na ka masilpon, anak ko. Thank you, Daddy. Yes, makagatang ako ni tibaro a cellphone ko. Itay pala dito'y parke. Ang maawan pala ang ni Carla. Wala rod, friend. Nagpayag mo. Ay, natitikasursuron ko nga ramiden. Kaya ura iti mabaya. Ay na, sumangpet tulad ay babae tayo sa gunot ko. Nagbayan? Ay, ura hindi kita gagayam tayo ija beach. Urayon tabiit. Sigurado nga asidadag dyan. Ay nga, pasensya kayo ha. Lalagaw ah. Ay, sa dito kami tinapnapanam. Pasensya kayo na talaga. Napan ko ngamin inala di pa it ni Daddy a kwarta. Isuting gatang ko iti dahi baro a cellphone ko. Oh, kita. Ay, wow! Wow! Ay na nagpintas mo tanday ta cellphone mo? Tinangin na day ta Ay, sana all. Daan ngamin nan jesigo da cellphone ko. Isa di mawatak ka ni Daddy iti gatang ko. Nagpintas madaytan, friend. Ninginaan a cellphone. Siya kumamot tigatangan ni Nanang. Ala, mapantay nga rodan. Sigurado nga agurura yung dagiti kakadwa tayo ije beach. Pala ka talaga iti day ta cellphone mo, friend. Ninginaan. Ay, padasat man mat nga ibaga kan ni Papa inton umawag kanya. Ay, sigurado nga igatangan na kaday jay, friend. Sabi lang ko Amo met, stricto ni Papa. Ay, umapalak at talaga kada kayong adwa, Carla, Ricky. Oh, apay matlina. Una, kapot na amin na kayat yung kat kabailan tinaganak yung agatangan. Cellphone kas kada laptop, kat nalakadalaan na ipay kada kayo. Ha? Ngam siya. Mano atawanan dahi ti cellphone ko. Nabutak pa yan. Ano saklat na. Kaputa dinak maigatangan ni Nana. Ay na, friend, maigatangan na kadayjay. Angam, saan tayo siguro nga ita, ha? Kasano ko maigatangan na? Kat manula ang tisweldo na kas babaunan. Iso ang malabo ang mapasamak dahi na. Nasaya at hatakan anak ko. Nakaluto ako ni di pangrabyanta. Idi sumtabag mong tamanganta. Oh, apay akas to tilangam anak. Nanang, ang mga numabalin nga igatangan nak iti baro ang cellphone. Kitaan nyo man ti cellphone ko, oh. Daan kan lalakaan a cellphone. Di yu pa'y magatang amin na kayak ko. Kwa anak. Ay, pasensya kan. Amumat nga da maintenance ko nga agas ko. Ay, iso nga min di dagduma paggasgastusak, anak. Kanti pa naghadal mo. Dayta ka na yung tibagayo tunggal adda kayak ko apagatang kada kayo. Dita kayo man lang. Ay, Lina! Mabait lang! Lina!
Apay, ano tigayat mo ang cellphone, anak ko? Ako, tayo datatak na anak agad aman sanas, papa. Tayo kasla iti cellphone ni Carla kayem ko. Tayo agbalor iti 30K. Anya? Lagi naman ten? Ay nga mala, di ka madanagan, anak ko. Nasaritag ni mamam tayo so tagipawit iti kwarta ng gatang mo, ha? Ay na, thank you, papa. Kamodyanan na, masukatan iti cellphone ko, alalakain. Awanan niya man na, anak ko. Tinapateg, i-guide mo ti panagadal mo, ha? Yes, papa. Di ka madalagan. Kita ang cellphone ko, friend. Ay na, nakaraglagsaka. Gaputa nagatang ko dahil cellphone. Akas iti cellphone ni Carla. Wow, friend. Ay na, umapalang ka talaga. Siyaklaan ti kasto iti cellphone niya. Lalakaan, kendaan, ngam saan lata masukatan. Ibangam ngamin iti inam. Agpakaasi ka ken kuana. Ay na, friend, uray agparinto mga iti sangwanan na. Di nak maigatangan iti kasta cellphone. Gaputa umanay laang nga panginaldaw-aldaw mi ti sweldo na akas babaunan. Ganun? Ay, no kayat mo? Itid ko lang kan di sigod na cellphone ko. Ha? Talaga? Yes! Itid ko kan ka. Awan mo't sabali apang teda. Ay na, agyaman ak, friend. Thank you at talaga. Ne, nangalaam iti dayta cellphone, anak. Saan mo taday di cellphone mo? Awan bibiyang yo, no sa dino tinangalaak nanang. Kundi yun damagan pa. Imbaglakid din tadapay gayam ko anasyan kanya. Iso nga impadawat na daytoy, gaputaan muna adi nakabailan nga igatangan. Ha? No nagadal kayo kumangamin itinasaya at idi, dinatalgad ko matitrabaho yu ita. Saan kat ababaunan? Manipod ubing aging gaita, babaunan kay lata. Anya? Kitaan nyo man dagiti darakal dagiti gagayim ko. Pasig da amin nga da iti abroad. Iso amay iti da amin ti kayat ti anak da. Namda kayo. Ultimo baro akawas ko. Di dak maigatangan. Lina, anak. Saan kumamot akas ti panagsasaom kanyak, Ha? Imbag pa'y dagiti gagayim ko. Amin akayat da. Ited adagos tinaganak da. Namda kayo. Pulos. Ay, pasensya ka na, anak ko. At di ka madanagan. Padasik ti umutang iti amok. Tauray ikarop tulatan ti utangag. Kat no pa utangan dak, itad ko adagos kan ka. Tapno magatang mo di cellphone nga ibagpagam. Ay nananang, saan apasig asa ulaang? Ibagayon tulatan no adda. Makauma. Ay nyamot tanday to inluto yung asidaan nanang. Kanayon mutlatan nga ugot ti kamote. Makauma. Ay na, pasensya ka na, anak ko. Pasensya, pasensya. Kanayon latan nakasta. Inurnong ko nga minti sweldo. Iti kalabas, anak ko. Ha? Oh, adto ti kwarta. Sapay ko mataumdas day tangay gatang mo iti cellphone na kayat mo, anak ko. Oh, adamat gayam kwartayo. Ha? Mala, jakon ituloy ti mangan. Iduling nyo latan. Inakon.